Ayong gabi mga igsuon, so dako na po kay nato karong kadaugan no. Kay kita gaan na po tag taas nga kinabuhi, another nga kinabuhi sa atong buhing Dios. Kitagaan ta niya gininhawa gikan sa atong pagkatulog hantod sa pagkamata, hantod na po sa karong kagabi o na Lord no. Salamat kay sa atong amahan nga langit noon nga siya gihatag nato kinabuhi sa matag sa tagsa nato mga kaigsuonan. So karon aduna na pud ako'y pulong no nga gipa-remind sa Ginoo nga akong i-share kaninyo, akong isangyaw diha kaninyo ang maayong balita mahitungod kang Jesus Christ nga iyang gibilin diring mga pulong sa kalibutan nga mao ni karon nga atong gipang sunod mga kaigsuonan. Ato din paghisgutan mga kaigsuonan, makaluwas ra ba ang pagtuo lamang? Kana bang pagtuo nimo makaluwas ba na siya kung pagtuo lang mga kaigsuonan? So no, ang pagtuo makaluwas ba siya? So atong basahon mga kaigsuonan ang Santiago Kapitulo 2 versikulo 14 nga nag-ingon ang kabalaang kasulatan, mga igsuon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon siya'y may pagtuo apan walay maayong binuhatan, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. So klaro kay mga kaigsuonan nga kung pagtuo raday ang imong basihan sa imong kaluwasan, dili gyuday ka maluwas mga kaigsuonan. So no, unsa di angay nimo buhaton kung naa na kay pagtuo mga kaigsuonan. So mao na po ni ang giingonos dire sa ubos basahon nato mga kaigsuonan sa Santiago gyapon Kapitulo 2 versikulo 21 ngadto sa 22. Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong, dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac didto sa halaran? Sa 22, busa klaro kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat ug ang iyang pagtuo nahingpit pinaagi sa iyang mga buhat. So mga kaigsuonan, kung naagyuday kay pagtuo, dapat gyuday ay ubanan nimo sa mga buhat no, sa mga good works mga kaigsuonan. So mao di ay nay makaluwas kanimo ang aduna kay pagtuo ug ubanan nimo sa mga buhat, sa mga good works mga kaigsuonan. So mao pa ni ang giingon sa ubos busa sa 24 mga kaigsuonan, busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. So klaro kay mga kaigsuonan nga isipon di ay sa atong Dios nga pinaagi sa buhat dili lang sa pagtuo. So mao kini ang giingon sa ibabaw kung pagtuo lamang ang imong ipasulabig ayo mga kaigsuonon, pagtuo dili mo ubanan sa buhat. Baliko na to basa sa itaas sa 17 mao kini ang giingon, ingon niini ang pagtuo patay kini kun dili ubanan sa buhat. So klaro kay mga kaigsuonan nga kung aduna di ay kay pagtuo sa atong buhing Dios, dapat gyud ay ubanan nato sa buhat mga good works mga kaigsuonan nga mao kanay makaluwas kanato no. Dili lang kay sa pagtuo lang dayta no, o wa may problema sa pagtuo mga kaigsuonan. So pero dapat yun ay naay ubanan nimo siya mga buhat, mga good works, mga maayong binuhatan no mga kaigsuonan. So kanila ako ma-share ninyo karon mga kaigsuonan. Hinatunta madasig kamo sa pagbasa sa balaang kasulatan sa scripture kay naa diri ang kamatuoran mga kaigsuonan no. Naa diri ang atong mga gusto ang mga pangutana, naa diri mga kaigsuonan, apo diri ang mga tubag mga kaigsuonan. Kay ang Bible wala gyud nagkulang, kumpleto yun mga kaigsuonan no. Salamat kay sa atong buhing Dios nga nagbili niining mga pulong, niining maayong balita dinhi sa tua nga mao atong gisunod karon. So salamat sa tanan. God bless you sa inyong tanan. In the mighty name of Jesus, in Jesus name, Amen o Amen.